Okay. Morning guys. Engineer, palihog ipanawagan sa mga bana nga kung kami asawa sa puton og magbagutbot, pwede dili na lang sila ipatumpang kay aron walay gubot. Sugay. O mawala ra bitaw dayon among sapot. Hi hi hi. Pwede na ko matubag. Isugan ni mo. Ay! Bakit madamay ko ni mo ba? Pwede na. Okay. Sabi sugan niya eh. Oh, mga bana. Pwede ba daw nga di na lang tamo tumpang? Kung ako imong pangutanon ani guys, dili ko mo tumpang. Mura man ni siya bag-ong kuan ay namiso ba nga manok, usog kay manglabok siguro ni. Bitaw ko sa ako, dili ko motumpang kay akong hinabuhat pag mabagot-bot na ko asawa. Ako nang giisip nga nag-play na gid akong kuan, most played music. Imo na ako nang kuan, mga playlist ba nga sa music bitaw nga kabantay mo na nailistahan ba. Pag magsugod na gina siya, kuagoy na sugod na gid akong paboritong music, tukar na. Dili na pasagdan. Nya sa akong observation diri sa balay, mga pinakataas na ginang kuan. Ay siguro mga average niya 15 minutes. Dili gyud tumpang. Maximum siguro 30 minutes ang bagutbot. Di tumpang oy. Why tumpang ay bahala ka man. Ayaw ko. Music man to nako, isip to nako na takantahan mo. Nana ako paborito music Nya pagabot 30 minutes, palong man na. Ingon ko na lubat na. Lubat na niya. Pagkatapos mga 4 hours siguro, balik na sad. Kawagay, naka-charge sa sad. Pa-music sa tani. Nana raw ang kinabuhat. Bahala. Kasi ka-relax yung kinabuhi, oy. Isipa nga, kuan. Kanang magbagot-bot na inyong asawa nga, kuan na. Music ra na, no? Nya sa mga bagong gikasal. Basin og bag-o ning gikasal kay isog man. Katong bana, tabitong or kanang bag-ong gikasal pod. Advice na ko sa imo ha, pag mo bagot-bot gani imong asawa pohon. Salamat gyud. Salamat sa Ginoo kay ingon pa nga, ay Lord, salamat kay Lord. Normal kay akong asawa. Ay! Pareha gyapon sa asawa nga sa uban. Bagot-butan gyapon. Dili ta. Wala na dili na kinahanglan ni panawagan. Mo man siguro ni ginabuhat pud sa mga bana. Hindi man gid mi siguro mi alam mo sabay mi. Sa kuan pa rules for a happy marriage. Kuan man to, number 1, dili daw magsabay og kasuko. Di ka mo ray kasuko, bagot-bot dia. Okay ra gid kay mi maamang oy. No? Wala isog gid ni sir. Kato lang. Dili na to. Dili na ni big issue sa mua. Dili na kinahanglan ipanawagan kay mao na ning ginabuhat sa mga bana. No? Okay. Pero salamat gyapon. Action ko kahadlok kanay mong kuan oy.